nakita usab nato nga yan mismo sa iyang gabinete karon aduna kita yung mga kauban nga iyang gibutang din na diya sa Department of Agrarian Reform din nga mao kini ang ahensya sa gobyerno nga nagalantaw kuno taon nga mapatuman yun ang tinuod nga reforma sa yuta. Atol sa pinakaunang sona ni President Rodrigo Duterte, nagapanawagan ang mga kabatanunan dinha sa mas taas nga subsidiyo alang sa edukasyon. Diniusab sa Northern Mindanao Region, nagapanawagan kami nga tukion katong mga 19 ka eskwelahan, private institutions nga nag-propose o kanang tuition fee increase gani gi-aprobar na dinha sa Aquino administration. Busa nagapanawagan kami sa administrasyon ni Duterte nga ihunong ang pagtaas sa matrikula. Ang pinakauna namong panawagan nga dugay ra gyud namong gipanawagan kadtong pagrespeto o pagtahod sa katungod sa katawang lumat diya sa iyang paghukom, diya sa iyang teritoryo. Kung respetuhon ang among katungod, buot pasabot, kami ang magbuot sa among teritoryo. Dili na magpadayon ang mining na makadaot sa among kinaiyahan. O dili na po itong padayon pag-militarize sa amo. Nakita nato nga ano nga angay nga mo salpot o